wala gyud siya'y nabasa. Letra por letra nga si Pedro ni asawa. Kay kung masabot pa, wala na tayo debate. Kaya balik-balik ka na, God. O nang ako nigi pamukha ka, Jerwin karon nga nahutdang kag pangutana kay wala kay na-prove nga mabasa sa Biblia letra por letra nga si Pedro ni asawa. Diya makita nga dili na maayo ng style nimo nga kada pangutana letra por letra. Ikaw na mismo ang ebidensya karong adlaw na kung maipit ka pagsabot ang imong ihatag. So anay langay mga gala unang hugna ni pulo ka minuto pamatud-an ni Jerwin Rosales usa ka sakop sa Seventh Adventist General Conference nga si San Pedro adunay asawa letra por letrang mabasa gyud sa Biblia. So daw kadasig Rosales mo tingog ka magsugod imong oras. Go ahead. Okay, salamat mayong hapon. Hapon ba ron udto? Hapon naman siguro. No, so mayong hapon sa inyong tanan no. Okay na ako gisulod diri nga kuan pero dili siya mosulod dito lang tani. Mathematic lang kibali ni. So daghang salamat tayo no nga gitagaan tag panahon ni ako amigo si Brother Jando. Kini mo na gini ang pangarap nga tudluan ako siya. No, tudluan ako siya. Dali ra kayo ni ngano man ang akong pagpamatud-an ni sa mabasa ra man gud nga si Pedro or si Sipas or si Simon na ay asawa. Oh, ang among sabutan na ato, reference. Dili man siya ganaog reference daw kay halok siya maipit, kabalo man gud siya nga naa magi-reference, gusto niya Biblia ra gyud. Okay, Biblia. Kung wala pa lang ako na-edit noon, tong among video na ato niagi, ingon jud ko nga tagain lang kog duha ka adlaw. Kay ako ning istadiyan kung nakoy makuha. Karon kay naa ako'y nakuha, tuo siguro siya nangati ko. Okay. So, abot na kung iyang dawaton eh. Kaya kung hindi niya dawaton eh, ang atol nga mga kaiksunan mo desisyon ani no kung iyan yung dawaton sa dili. So, timingan kay na picture naman ako. Ako lang tanawon rin sa i-share screen na lang ako para mabasa sa uban dira ano. Okay, para dito magsigistorya ang ato-ato lang. Una, kung maingon ta igsoon nga naabay mabasa nga si Pedro na ay gitawag nga asawa na oy. Okay. Dili ni mao. Bigkas ta. Nara. Dili ni mao. Mo bigkas. Oo. Ara. Kung atong tanawon diri igsoon sa King James, ingon diya King James version. Sa English ana siya igsoon, klaro kayo na. Nata diri o. Nata diri o. Ingon diriya sa Lucas 4:38 kung iyan ang kukuron sa English, klaro mo kay nagingon diriya og mihawa siya. Ay di man mao siguro. Sa sinagoga. Okay, tama dai sa sinagoga og misulod sa balay ni Simon. Og ang inahan sa asawa ni Simon. Agay! Gitakbo yan sa usa ka dakong hilanat. Klaro kayo! Asawa ni Simon. Og sila nagpakiluoy kaniya alang kanila. Klaro kayo ha? Asawa ni Simon. Balik pa pikas diri. Dita ta diri. Okay, nara. Marcos 1:30 sa reverse RCPB. Muna siya nga version no. Ingon diri apan ang inahan sa asawa ni Simon. Klaro kaayo nay nabasa. Naghigda nga gihilantan og diha-diha gisultihan sila niya may tungod kaniya. Klaro na kayo. Kurog-kurog na niya kung kalaban na niya ba. Sunod, dito sa Marcos 1:30. Maorag ya po yung nagpagkasulti. Apan ang inahan sa asawa ni Simon. Agay, kudagan ba? Mabasa sa King James Version na siya sa
Sa King James version na siya, no? Atong basahon na sa English, no? King James gani, no? Okay, dili po sa kitawag og mori po sa Mateo 8:14 RCPB. Klaro kayo, basahan to. Og sa pagsulod ni Hesus sa balay ni Pedro, nakita niya nga ang inahan sa iyang asawa naghigda nga gihilantan. Di na gid asawa si Pedro. Okay, yung saon na ni karon sa tong katbangan ni karon. Nga kurog-kurog na saon na ni pagubad na mali mabasa gid ba? Imo na ni karon saon nimo ni pag-reconcile ni. Diri ana pod sa gitawag og King James version gihapon. Diya sa Mateo 8:14 gihapon. Maor pa istorya ha, no? Og pagsulod ni Jesus sa balay ni Pedro, hingkitan niya ang inahan sa iyang asawa. Agay! Sarbanta. Ay, wala naman to. Mora to. Okay. Napamatud-an. Nya nagtuo kag mora to. Napa, uy. Napa. Okay, dito sa kitawag ilahag yung Bible. Kaso lang kay gibalibara niya ni Gapo Gaina, nakisgot ni Gapo Gaina. Gilang. Ano? Okay. Itawag sa mayang balita 1973. Unya na ako libasahon ni. Okay. Klaro kaayo igsoon nga si Pedro gyud na ay asawa. Gani napakuyo masulti sa to banda ha. Dili sa King James man siguro to. Sabi tan-aw na ko diri abe. Napakuyo na sulti. Sa King James sa buhat sa Mateo. Okay. Limot ko asa to. Mateo 8 man ito. Mateo 8 more magyapon to. Pero Bisaya magud to ang pagkabasa. Sige na lang. So, maurag ka simple kayo. Tungod kay nabasa nako nga si Simon Pedro nga naay asawa. Karon atong tan-awon atong igsoon, dinata kayo tuton kayo at as long as nga nakita na diha sa gitawag og Mateo 8:14. Sa uban nga version. So, moderator, pag dira sila ko taman. So, i-wave na nimo imong oras, ni consume ka og 6 minutes and 55 seconds. I-wave na nimo. Diya na tama na. Maura maghapon. Wala naman klaro naman kayo to. Sige. Nga naibasa. Gi-wave na niya. Ako nang gipatayan ko na oras. Gi-wave na niya kay... Pero, kanini ang... arita mga last question and answer kay Murag Medio. Gi-wave naman tong Rosales. O niya, mangutana ni si Brad Jandoron mga igala kung regarding niya sa kung ano nga, ang topic nila is i-prove ni Kadasig Rosales nga mabasa gyud litra por litra ang si San Pedro na asawa. Nabase sa atong ruling dire sa bag-ong rules na to nga kinahanglan gyud nga basahon litra por litra dili sumala lang sa masabot. Okay, so oras magdagan og mo start ang pangutana, go ahead. Okay, unang pangutana, Brother Jerwin. Unsa nga bersikulo imong gibasa ganina? Unang bersikulo imong gibasa ganina? Okay, diya sa gitawag og Marcos 1:30. Marcos 1:30. Mabasa ba sa Marcos 1:30 si Pedro na ay asawa? Mabasa. Okay, bro. Mabasa ko na, bro. Okay, next question. Mabasa. Ato, King James. King James sa English version. English version. Okay, sige. Sa English. Sa English version. Sa English version sa King James version. Asa mabasa sa Marcos 1:30 si Pedro na ay asawa?
Klaro ano, Simon wife. Unsa di tawag mo dai? Objection, moderator. Yes, unsa may Ay, objection? Oh. Ang tema namo kinahanglang basahong litra por Oh. litra Asa, bro? si Ah. Pedro na ay asawa. Okay, nasabtan ako bro. Naaman tayo ruling bro. Nga rules na to nga litra por litrang basahon Oh. kaning press bitaw og sa Tagalog pa ni Bro Rosales kaning kataga nga si Pedro na ay asawa. Litra por litra dili nang sumalas masabot bro. O sige. Masabot. O, akong objection ani ang iyang gihatag Simon's wife's mother. Kung binisayon ni mo na, digyo na siya si Pedro na ay asawa. Mo nang palihog ko. Ihatag Okay. ang version sa Marcos 1:30 kada si Rosales nga mabasa Akong yun basahon. si Akong basahon. Pedro na ay asawa. Akong basahon. Marcos 1:30 sumala sa akong itong Bisayao na siya. Ingon Drea apan ang inahan sa asawa ni Simon. Naghigda nga gihilantan og diha gisultihan niya siya may tungod kaniya. Mao na akong gibasa gayna. Sunod nga pangutana. Sunod nga tubag. Nganong wala man lagi sa Marcos 1:30 si Pedro na ay asawa? Okay. Anong wala diya? Kay nasa ko Problema ba na nimo? Problema na Objection, nimo. moderator. Yes, unsa may Sige, objection? Ang sabot, dili ang bersikulo nga masabot. Kay nahanglang mabasa litra por litra. Kay ampay man ni Rosales ang litra por litra. Matod pa dire. Counter objection. Og ang inahan Asa wala pa bro. og Wala pa mahumag objection bro ay sa counter bro. Ang ingon manggo dire og ang inahan sa asawa ni Simon. Masabot ra man ning bersikulo ha. Ang amuhang kasabutan, litra por litra gyud si Pedro na ay asawa. Ana, moderator, gusto Okay. na ako makita ang bersikulo na inigbasa na ko. Mabasa gyud litra por litra si sige. Pedro Bro, na Dong ay Rosales. asawa. Kanang naamang kay usaman na kay counter objection? Oh, nakoy counter objection. Unsa man? Oh, nakoy counter objection. Kung gusto siya nga litra por litra gyud Pedro, diya sa gitawag og Mateo 8:14 na diya ang Pedro. Oh. Wala man gud dito sa Marcos kung litra por litra gyud siyang basahon niya. Okay. Oo. Bro, nakasabot ko nimo bro. Pero dili sa ingon nga hindapig ko bro ha. Ani man gud bro, ang tema ninyo bro pamatud-an nimo litra por litra nga si San Pedro na asawa. Nya nasa atong role lagi. nga ipabasa gyud na litra por litra dili sumalas masabot. Karon, ang imong gigamit nga sita sumala lang man sa masabot bro. Kay maingon ka nga imong conclusion mo gawas nga na asawa kay naaman diha nga ingon si kuan na ugangan. Ang gipangita ni Brad Jando na abay mabasa sa sitas nga imong gisitar karong sa Marcos 1:30 nga si San Pedro na asawa na ba bro? Wala. Naa lagi. Ang ako Nadaw bro Jando. Bro, ningon siya bro, nadaw. Digo. Na. Ako la. Paano ka? Balikon ako. Counter objection man no? Unsa may mabasa sa Marcos 1:30? Inahan sa asawa ni Simon o si Pedro na ay asawa? Sige. Asawa ni Simon. Unsa may atong tema? Asawa ni Simon o si Pedro na ay asawa? Si Pedro na asawa. Oh, si kanang linya nga si Pedro na ay asawa, mabasa ba sa Marcos 1:30 o dili? Ang akong gikutubag sa imo akong gusto kag litra por litra, dili lagi ka Asa sa bro, Kadasig Rosales. Kadasig Rosales. Objection. Okay. Unsa may objection? Categorical ang pangutana. Okay. Pabalik ang pangutan na bro. Kaning Marcos 1:30 nga giingon dire mabasa ba dinhi letra por letra si Pedro na ay asawa o dili? Okay. Dong, namatay kuandong kanang gitawag og categorical. Tubaga daan mabasa o dili. Kung dili, explain. Kung mabasa, explain. Sige. Okay, tubag masabot. Objection, moderator. Kadali lang. Sa kadali lang naman ko minuto siguro kung tubag siguro ko. Sapaw man ka, sa paway siguro. Kadali lang. Kay ngayon kag mabasa og sa dili, isod pug kayo mayon kog dili mabasa. Nyali mo mingon nga kanang wala mabasa. Mabasa og di mabasa nga naman.
Naamang kita masabot ya. Lain po kayo si Simon ato ilon nga si Lucas. So naay masabot. Ikaw lang kung di ka kasabot. Objection. Nara sa imo. Okay. Unsa may objection? Ang atong ruling, dili dawaton ang mga bersikulo nga masabot Okay. lang. Okay. Oh, Okay, bro, Rosales. Natay bagong sige. balaod nga wala sa inyong tema nga sumalas masabot. Ang inyong tema sumala gyud sa mabasa litra por litra. Sa atong ruling dinhi karon kung mo base tag ruling kinahanglan jong mabasa litra por litra dili masabot. So ang pangutana ni Brajando naabay mabasa litra por litra nga si San Pedro naay asawa, yes or no? Wala lagi mabasa lagi kundi Wala na, bro. Okay, wala. Okay. Wala. Okay. Next question. Naay masabot. Ani man guli ang tubag man kuno kay na dili man gud sa iyang verse nga gidala. Ang ako tubag mo ganina kung gusto kag litra por litra na diya sa Mateo 8:14 sa RCPB ang version. Una ang tubag yun. Muna siya. Okay. Next nga pangutana. Unsa sige, ang sunod, ikaduhang bersikulo nga imong gibasa ganina? Ana, Mateo 8:14 Okay, Mateo 8:14. RCPB. Mabasa ba sa Mateo 8:14 si Pedro na ay asawa o dili mabasa? Mabasa. Okay. Ingon dire. Mabasa. Unya miadto si Jesus sa balay ni Pedro ug didto nakita niya naghigdang ugangang babae ni Pedro nga gilantan. Nganong English, dili sa man mabasa? English. Objection Sa moderator. English. Ayaw sa sapaw dong Rosales. Ayaw sa sapaw Hindi. unsa may objection? Matod ni no di siya musapa na kung gusto mo kuan ko Oh, kay Dong natay kumo na mura naman Okay, ta og okay. kaning baguhay paling debate dong. Naman tay rules dong nga kumo na kay na basta magistorya ni Pikas ay sagsapawi ha. Paminaw sa huwat sa imong termino. Sige. Go ahead. Ano? Matod niya mabasa daw dinhi. Nganong pagbasa nako Jerwin, wa man lagi ko'y nalitok si Pedro na ay asawa. Okay, tubag. Tubag. Okay, akong tubag na sa Mateo 8:14. RCPB version. Diha ka mo kuha kung gusto ka nga naagi kay mabasa. Moderator. English nga translate. Moderator. Mao na ibasa dili nang imo ang gidala nimo nga verse. Moderator, Oy. RCPB ni akong gigamit, moderator, RCPB ni. RCPB daw ang iyang gigamit. RCPB ni. English ang gingon. English, dili RCPB. RCPB man na. English version. Ako na translation. GNT siguro, GNT. RCPB sige, lagi. GNT ta, English GNT. ka na. Sige. Next question. sige. Mabasa ba sa Good News Translation? Matthew Good chapter News, ano 8 ba? verse 14. Si Pedro na ay asawa o dili mabasa? Ang imong Mabasa, bro. gigamit nimo. Yes or no? Good news mangguna. Dili mabasa Bro, kang ano, lahi ba rules, lang ang ang rules, version ang gigamit sa niya. moderator's time sa ta. Nay rules, mabasa ba yes or no? Objection ko, moderator. Aman. Ang ako ang gigamit nga verse Bible translation, RCPB, ang gigamit niya Good News Translation. Dili man guna mao. Counter. Counter moderator. Sige, unsa may counter? Ang RCPV manggod maayong balita Biblia Bisaya manggod na siya. Mo na RCPV. Unang akong ipakita ganyan ng ako ibay sa RCPV ha. Ako ibay sa RCPV kay namang gitay kuan dire kay ilang kita sa mga versions dire. English lang guna. RCPV maayong balita na RCPV. Kuha mo ng RCPV, Revised Cebuano Filipino Version. Maunay meaning sa RCPV, Revised Cebuano Filipino Version. Nabali Cebuano nga English. But biya buka diya. RCPV Bisaya ni. Revised Cebuano Filipino Version. Mateo 8:14. Nganong dili man mabasa dinhi litra por litra si Pedro Unsa nga na version? ay asawa. Excuse me, kay dili lang isa ka book na RCPB. Dili na isa ka book nga translation nga daghana siya. Wala ko masipyat. Wala na nako ma-open ang akong Sige. ako ang Yun ka ba? RCPB.
O yun ka ba? Dili na mao. Nga dili mabasa sa RCPV nga akong ipakita karon sa screen. Si Pedro Dili, yun na ay asawa. Dili ko mo yun. Tungod sa akong gipakita kayo na, klaro mong good kayo to, akong gibasa. Sige. Nga makita dito, nga si Pedro, adunay asawa. Ako magipakita kayo na. Klaro kayo to. Moderator. Sige. Saman. Muhang nyo sa kung kaatba nga, pwede ba niyang basahon ang Mateo 8:14 sa RCPB nga giingon niya? Sige bro. Basaha bro sa RCPB nga giingon bro kanang imong giingon nga Cebuano kung naa ba ng katagang Okay, basahon. si Pedro walay anaay asawa. Sige. Okay, basahan ako diri. Ingon riya, og sa pagsulod ni Jesus sa balay ni Pedro, nakita niya nga ang inahan sa iyang asawa. Naghigda nga gihilantan. O mo manasa ko nga version diri ah. Lisod po ako ni Usbon. Objection, moderator. Unsa may objection? Moderator. Dili lagi appeal sa ato kanang masabot lang. Ay wala may masabot Ang diri. ingon diha, iyang nakita ang iyang asawa. Nakita ang iyang asawa. Ang amo ang team, akong gusto, basahon niya letra por letra, si Pedro na ay asawa. Iya mong gibasa karon lang, moderator, nadungog mo to na to, di ba? Wa gyud siya nalitok, si Pedro na ay asawa. Kung di masabot ra noon nga si Pedro na ay asawa, di man lang may ruling na to. Ang ato ruling letra por letra. Ang tuyo na kuha ni aron makita niya nga dili maayo ng kanuning mangitag letra por letra. Counter objection ko, moderator. Sa may counter nimo. Suko lagi siya kay wala daw siya kasabot sa akong gibasa. O tungod kay wala lang gyud siguro niya maklaro og dili niya madawat. Sumala sa gisulti diri nga nakita ni Jesus Christ dito siya sa balay ni Pedro, nakita ni Jesus Christ ang inahan sa iyang asawa. Isa man ang asawa, alangan ko kay Jesus Christ. Nakang Pedro man na. Sige, ano na lang. Wala siya ko ang objection ako. Ang akong ikuan siya, counter na ko siya moderator. Ano na lang. Aron patas tanduwa, Jerwin. Ang moderator may ato pa desisyon noon kung nabasa ba nimo letra por letra si Pedro na asawa. Palihog og otro og basa, Jerwin. Maminaw ang moderator din iyang ideklara kung nabasa ba gyud si Pedro na asawa. Sige, go. Sumala Sitas, bro, diri sa Mateo 8:14. 8:14. RCPB. Mayong balita Biblia. Dili ni mayong balita. RCPB gani, dili ni mayong balita. Ay, Ipakita manggulang mayong balita. Narang mayong balita naraos ko tubang mo ni mayo. Sige. Sige, basa. Sige, maminaw ko. Basa. Og sa pagsulod ni Jesus sa balay ni kinsaman ni Pedro. Balay ni Pedro ha. Nakita niya nga ang inahan sa iyang asawa naghigda nga gihilantan. Moderator, Isang asawa? desisyon na moderator kung nabasa ba ang Okay. si Pedro na Sa asawa. akong nadungog, walay nabasa nga si San Pedro na ay asawa. Ang nadungog nako na lang sa ugangan. Sige. Wala yung kangal ang gingon diri. Sunod. Sige. Alam mo nila meaning ko ba? Deklarohon na ko ha kay basay makuan ka dong Rosales. Ang pres nga Sige si lang. Pedro na ay asawa way mabasa. Pero ang pres nga na ay ugangan nabasa. Sige. Nga kay ang inyong topic na ay asawa litra por litra. Dili sumalas masabot. Sunod. Dili sumasama Sige. sabot ha. Unsay ikatulong bersikulo nga imong gigamit? Ikatulo. Maura man siya King James o RCPB. Maura man ang duha. Sunod nga pangutana. O yun Sige, ka ba? sunod to Nga ba? niyan ang duha ka bersikulo nga imong gibasa. Wa yung tay na dungog. Letra por letra. Si Pedro na ay asawa. Okay. Uyon ko nga wala ka kadungog sa akong gibasa. Objection, moderator. Sa may objection? moderator. Wala ka kadungog. Akong pangutana, o yun ka ba nga sa duha ka bersikulo nga imong gibasa, wala gyoy madungog didto. Si letra por letra, si Pedro na ay asawa. Okay. Oyon ba daw ka bro o dili?
Moyon lagay ko nga wala siya kadungog sa akong gibasa. Okay, wave na ako. Wave na ako. Wave na ako, moderator. Sige. Wala na kay pangutana? Wala na. Sige. I-wave na niya. Dayon, ato ning ipatay ang oras. Dayon, di ta maglangay kay ulan-ulan na ba dire? Sige. Ato ning sugaton si Brother Jando sa iyang rebuttal. Yang gubon ang pabarog ni unang study Sir Jerwin Rosales. Brother Jando, kumutiyo ka, magsugod yung oras. Daghang salamat. Abi ninyo, kaning debatihan ni, ako ning gituyo ni, aron makita ni Jerwin Rosales ba, nga dili gyud maayo ng mangutana kakanunay og litra por litra. Kaya ang pagtuon sa Biblia, dili mo gina litra por litra, naagyoy masabot. Nagsugod mong good ni sa issue na mo about sa Mother of God. Kaya mabasa mo ko sa Biblia, Mother of my Lord. Di niya sabton ang Lord as God. Kaya ang nabasa litra por litra kay Lord man. Muna ako'y pakita niya nga dili maayo magtuon kag Biblia puro ka litra por litra. Kay di jud ka makasabot sa konteksto. Unang-una, wala man ko'y supak nga si Pedro na ay asawa. Pero ang among tema, pamatud-an niya nga mabasa sa Biblia letra por letra, si Pedro na ay asawa. Supak ko nga mabasa letra por letra, nga naman, kay masabot raman. Munang dili ko mudawat og mga bersikulong masabot, kay mahulog mag non-debatable ang tema. Diba? Mahulog non-debatable, kung dawato nako ang mga masabot lang, kay nahibalo man jud ko nga wala gyud letra por letra, masabot lang. Okay? Dili ako ipakita sa inyo ang style ni Jerwin Rosales nga fallacy of argument from silence, dili gyud maayo. Karon, ang style niya, fallacy of argument from silence, mo akong gigamit karon sa iyaha. Aron ma-realize niya nga dili gyud na maayo. Ilaha kay kung di ta mutubag kay fallacy mo kuno diretso, dili na mao. Kinahanglang gyud nga mabasa gyud litra por litra, kay supak jud ko. Supak ko nga mabasa na litra por litra. Nga naman tungod kay masabot lang. Ang unang gihatag dire ato Marcos 1:30. Ato ipakita ninyo ang Marcos 1:30 nga gigamit ha. Ingon dire Nining higayuna ang ugangang babae ni Simon, gihilanta ng og naghigda. Di man na litra por litra mabasa si Pedro ni asawa, pero masabot nimo kay naha siya ugangan. Muna gingon ako ba? Dili tanan dapat iagi sa litra por litra tanan, kay na ay masabot. Wala gyoy litra por litra mabasa si Pedro na ay asawa. Nga naman, masabot ra nga doon na siya'y ugangan, therefore, naa siya'y asawa. Sama na ba? Ingon si Elizabeth, giduaw ko sa inahan sa akong Ginoo. Nya katong Ginooha si Kristo man to, nya Dios si Kristo sa ilaha, therefore, masabot na to si Maria, ning duaw siyahan, ingon si Elizabeth, giduaw ko sa inahan sa akong Dios, masabot lang. Dili letra por letra gyud basahon yun. Biblical ba? Biblical. Pero dili litra por letra, masabot lang. Amo na yung gigamit niya karon. Marcos 1:30. Ugangang babae ni Simon. Dili na siya, litra por letra, masabot lang. Ikaduha niyang gihatag, Mateo 8:14. Duha ra ka bersikulo gihatag niya. Yun re. Unya miadto si Jesus sa balay ni Pedro. Og didto nakita niya ang naghigdang ugangang babae ni Pedro. Masabot ra gihapon. Unya kay dili man na mo'y ruling na to. Di gyud na maayo nang magtuon kag Biblia, kanunay kang mangitag letra por letra. Kung kanunay kang mangitag letra por letra, wala jud kay nakatunan. Ang imuhang estilo diha dula-dula na lang. Dula-dula, lingaw-lingaw, nga na-enjoy ka. Pero ang kalag sa imong naminaw sa imo ha, nangalaglag, ikaw mo hinungdan.
Dili maayo na. Ha? Kung masabot isulti, hatang imong konklusyon, ingon man diri nga naay ugangan di sa ato panay asawa. Di na kinahanglang basahong pa letra por letra nga siya naay asawa para tuuhan nga siya naay asawa. Ingon ana magtuog Biblia. Ingon ana magtuog Biblia. Dili dapat tanan letra. Style niya usay kay mabasa ba letra por letra. Di gani, alabin nyo no, sukad nga nahimo kong debater, ingon nga SDA, hangtod karon niini rang adlaw ko nakigdebate nga pangitaay litra por litra. Niini rang adlaw. Aron akong ipabati ni Jerwin Rosales nga dili na maayo. Dili ingon ana ang insaktong pagtuon sa Biblia nga dapat kanunay letra por letra. Maskin si Eli Soriano, motuban ni Eli Soriano sa iyang programa dating daan, huwag kayong ganyan huwag kayong ganyan kung gumamit ng Biblia. Ang Biblia may lohika, ang Biblia may sentido, ang Biblia may konteksto. Hindi puro lahat ng katotohanan letra por letrang mababasa mo. Oh, munay kuan ni Eli Soriano nga magtuon kag Biblia, dili ka kanunay mangitag litra por litra kay di ka makakaton sa kamatuoran. Kung puro ka pangitag litra por litra, kay wala litra por litra, di aso sa to pa, di na tinuod. Mudi klaro ko dito kay wala litra por litra, tawagan na fallacy from argument of silence. Mo na siya. Mo nang di gyud maayo, maskin si Eli Soriano mo nagitulo ni Eli Soriano. Letra por letra ingon siya diri Asa itong ingon niya diri nga letra por letra. Ako ni padungog sa inyo haning ingon ni Soriano ha. Ang magtuog Biblia dili dapat letra por letra. At sana naunawaan mo. Kaya lang di natin talaga matatapos pang usapan to, mahabang paksa ito. Kasi ang hinahanap mo palagi, mabasa si Kristo ang tunay na Diyos. Kristo ang tunay na Diyos. Si Kristo ang tunay na Diyos. Yun ang gusto mo mabasa letra por letra para kung hahanapin ko rin sa'yo, basahin mo, si Manalo ang anghel sa sikatan ng araw. Wala kang mababasa nun. Letra por letra, si Manalo anghel sa sikatan ng araw. Kahit nga sa lubugan ng araw, hindi mo kayang basahin si Manalo yung anghel Yun ang ibig ko sabihin. Huwag kayong ganyan kung gumamit ng Biblia. Huwag kayong ganyan kung gumamit ng Biblia. Ang Biblia may lohika. Ang Biblia may lohika. Ang Biblia may sentido. Ang Biblia may sentido. Ang Biblia may konteksto. Ang Biblia may konteksto. Hindi puro lahat ng katotohanan letra por letrang mababasa mo. Hindi puro lahat ng katotohanan letra por letrang mababasa mo. Mao nga di gyud na maayo nang kanunay kang mangitag letra por letra. Karon gipabati nako ni Jerwin Rosales og unsa kapait kaning kanunay kang pangitag letra por letra. Tanawa. Way nahatag. Giingnan bitog di ko mudawat og bersikulong masabot ra. Ang kanunay gihatag, ang duha ka bersikulo niyang pambato niya puro masabot. Anya apurado po jud kaayo. Ingon kog Lunes sa gabi. Dili. Ugma dayon. Apurado kay sa tanan. Unya karon. Wa man lagi letra por letra. Ang katuan na ni giningon pa siya ganina. Wa na nagkurog-kurog na. Usaon kanya ni pag-reconcile. Kurog-kurog na ko no. Naperting katawan ako. Ano man, naminaw ko pagbasa sa bersikulo. Wag gawin nabasa. Si Pedro na ay asawa. Karon, ako sige putana, letra por letra. Nakahatag ba siyang tubag? Oy. Puros masabot ang gihatag. Mo ni lami dire. Kay ako siyang gipogos nga siya mismo ang muhatag bersikulo nga puro ra masabot. Aron pinaagi sa iyahang mga gihatag nga bersikulo, makita nga dili tanan letra por letra. Kay puro man siya nagsabot. Simon's mother. Simon's wife's mother. Di man amoy tima na to. Simon? Nabada sa tima ang Simon.
Litra por litra man, meron tag ka ng pamatud-an nga wala litra por litra. Kay ug masabot, way problema kay si Simon, mura man si Pedro. Pero ang sabot man gud litra por litra ang sabot. Di makita ba? Jerwin, dili na maayo na manguta ka, makita ka nung litra por litra. Kada pangutana, asa mabasa litra por litra. Kabuang nga na pangutana ha. Dili na mao. Kano na kalimtag litra por litra? Yung labo pa itang litra por litra, asa mabasa sa Biblia litra por litra. Ang 70 Adventist gituo ni Kristo, ang po'y mahatag. Dili angay kanunay mangitag litra por litra. At least kining debatihan ni ako ning handumanan kang Jerwin Rosales nga sa sunod nga mangutana siya og litra por litra, di ko kumutubag litra por litra. Bahalag masuko pa ka. Wa ako nangutana na. Ako mutana litra por litra. Di na kumutubag og litra por litra, Jerwin. Nganuman, ikaw mismo karon wala kay nahatag litra por litra. Mao na akong purpose. Katakatawa pa siya ganina. Takatawa siya. Nagkurug-kurug na. Ay, kurug-kurug. Nalingaw ko. Kada basag bersikulo, wala dito. Nagkatawa ko. Eh, kurug-kurug. Saan ang kurug-kurug si Mua? Katawa? Nagdako na ka. Waka kailangan sa difference. Nagkurug-kurug sa nagkatawa. Grabe na pug ka. Mga pututsada lines ba? Okay bro, wala tayo oras bro. Thank you. Lapas na ta. Unya, salamat kayo. Og dire natapos ang pabarog ni Brother Jando. Karon dito maglangay ka naas dire sa ato kay kusugang uwan dire sad. Diretas 7 ka minutong pagpangutana, mangutana ni Escadasig Rosales ni Brother Jando. Go ahead, bro. Okay, so sugod na pangutana Jando. Sige, go. Uyon ba ka nga akong ipamatud-an nga si Pedro adunay asawa, litra por litra? Dili ko uyon. Kay wala jud kay nabasa nga si Pedro na ay asawa. Sunod. Siya mo uyon. Okay, wala siya ni uyon. Sunod. Dili ba ka musupak kung mabasa sa Biblia litra por litra? Dili ko musupa kung mabasa nimo sa Biblia letra por letra si Pedro na ay asawa. Sunod nga Okay, pangutana. salamat. Ikatulo, sumala sa mabasa sa Biblia nga atong makita nga si Pedro adunay asawa, muuyon ba ka ato o dili? Dili ko muuyon tungod kay wala jud kay nabasa. Gipangitamit ta ka unsa ang unang bersikulo gigamit, unsa ang ikaduhang bersikulo gigamit, unsa ikatulo. Sa tulo nimong gihatag nga bersikulo wala jud kay nabasa si Pedro na ay asawa letra por letra. Sunod putana. Okay. Ang imo bang dili uyonan tungod kay way mabasa o wala nimo nasabtan? Ang di na ko uyonan tungod kay wala kay nabasa letra por letra nga si Pedro na ay asawa. Ang atong sabot basahon nimo letra por letra si Pedro na ay asawa. Sunod nga pangutana. Sumala sa kong gihatag nga verse, imong nasabtan o wala? Sa imong gihatag nga verse dili didto mabasa. Ang atong ruling dili ko mudawat og mga bersikulo nga masabot lang. Kay litra por litra ang atong tema. Objection, moderator. Asa may objection? Ako lang ipangutana siya, kay ipaklaro siya ba? Wala akong nagisgot nga si Pedro dunay asawa. Ang akong gingon lang ba, sumala sa verse nga akong gihatag, sa akong gibasa, naa ba siya nasabtan? Oro man akong pangutana siya ha? Okay. Bro, Jando, yung pangutana, naaba daw kuno kay nasabtan. O sige. Na ako'y nasabtan og akong nasabtan nga walay nabasa dito letra por letra nga si Pedro na ay asawa. Sunod nga pangutana. Okay. Sumala sa Biblia nga atong gisaysay karon, kinsa akong tuohan? Ang Biblia nga naay masabot o ang imong hunahuna nga walay masabot? Objection, moderator. Yes, unsa may objection? Ang tema letra por letra. Dili dawaton ang bersikulo nga masabot lang. Busa kanayang bersikulo nga gihatag kay puro mo na masabot, wala gyud siya nahatag, moderator
nga letra por letra pamatud-an niya tema si Pedro na ay asawa. Counter-addiction. O sa may counter mo dong Rosales. Kay ina, nangutana ko kung yabang nasabtan, ingon sa nasi nasabtan daw. Ako may pangutana siya karon. Kinsa man akong tuohan ang iyang nasabtan o wala gid niya, wala ibasa nga nasabtan o kanang ingon niya nga gipangita litra por litra. Kinsa akong tuohan sa landuha? Rolling bro, Okay. rolling. Say roll na sa Ang ruling nato Mr. Rosales, wala ta magtapik dinhi og basahon sumas masabot. Ang klaro nato ani ruling dire nga letra por letra gyud. Di ba? So ayaw na lang imong masabot kay di man na pwede. Di klaro na daan ni Brajando ganina nga wala say supak ana nga nay asawa si Pedro. Kung sumalas masabot ay supak pero kana man kung ingon nimo nga naay asawa. So kana ipagawasan nimo dag-asa na nga kanang term nga naay asawa. Sige go. Sige, sunod pangutana. Sumala sa akong Sige. ipanghatag kay nga mga referensya. Oh, naabay nabasa o wala? Wala kay nabasa. Nihatag kag mga bersikulo, English pagali, labaw na sa English. Ang tema Bisaya, si Pedro na ay asawa. O niya sa King James mo basaw nga English mana. Samot kang kawala sa passing. Litra por litra ang tema na to, dili masabot. Kung masabot pa, walay debate. Kuan man, sige. litra por litra man. Busa, diha ka ng problema ron. Makita ni mo nga dili maayo nga mangita ka nung naglitra por litra. Next question. Wala ipangutana bro. Usbo na ko. Sumala sa akong gihatag nga referensya. Naabay nabasa wala? Wala jud kay nabasa sa mga bersikulo imong gihatag. O ko kadumdum ni gamit kag referensya kay mo ni referensya hay. Biblia raman letra por letra. Wala jud kay nabasa. Si Pedro na ay asawa. Sunod nga pangutana. Okay, salamat. Dito tama to. Wa na hotdan kag pangutana. Oh, tama na to kay Hotdan daw, hotdan. Hotdan. Kasi usa man klaro na to. Wala na kay nahotdan kag pangutana na pa kay pangutana. Tama na to, tama na to. Tama na to. Dili wa ko mangutan nagtama ba nahotdan kag pangutana o naa pa kay laing pangutana. Wala na lagi. Tama na lagi to. Ako na iba kung kuan ko hotdan. tana mo moderator ako Hotdan na. sige. Bro, unsa may paagi ani bro? Napay ikaduhang ug daan o final ani? Wala na, final conclusion na. Final conclusion na 5 ka minuto. Ako mo na. Retas. Si ikaw una no? Sige, atong ihatag kay Brother Jando bro, mayong hapon imuha ng panahon. Okay, daghang salamat sa walay banana. Daghang salamat sa mga nagtan-aw karon. Akong gigamit karon ang style nga fallacy of argument from silence. Ang kanunay ginagamit sa kuha ni Jerwin. O karon gigamit gyud nako for the first time ni gamit ko fallacy para makita niya nga dili maayo na nga estilo. Ang purpose na ko ning debatyane aron makita niya nga dili maayo gamugamit og fallacy. Munang ingo ganina puro gyud ta fallacy ani ron. Ngano man, mugamit og fallacy karon for the first time ni gamit jud ko. Og fallacy watok sa iyaha. Wala gyud siya'y nabasa, letra por letra, nga si Pedro ni asawa. Kay kung masabot pa, wala na tayo debate. Kaya balik-balik ka na agad. O nang ako nigi pamukha ka Jerwin karon. Kaya katakatawa ka ganina, nga nagkurog-kurog kuno ko, ipamukha na ko ni mo ron, nga nahutdang kag pangutana kay wala kay na-prove nga mabasa sa Biblia letra por letra nga si Pedro ni asawa. Nga naman, ang imong gi-prove karon masabot ra di ay. Busa ang pagtuon og Biblia dili tanan dapat letra por letra. Busa sukad karon ning dibatingan sukad karong adlaw Di na ko mudawat og mga pangutana nimo Jerwin nga letra por letra. Tanang pangutana mga letra por letra ako na nang ibasura. Bahala pag ipugos nimo na ibasura ko na diretso. Kay ikaw mismo karon wa kay nahatag letra por letra, ang imong gihatag puros ra masabot. Busa bagsak aning debatiha, lami ani feeling no nga feeling niya daog na siya. Lami kining ani feeling nga feeling niya daog na siya kay na siya nabasahan Simon's wife's mother. Feeling niya daog siya adto. Nakita ni Jesus ang iyang asawa. Ang pagsulod sa balay ni Pedro, nakita ni Jesus ang iyang asawa.
Uy, dili man taho na mitima na to. Nga sabtun lang. Nga itong tema litra por litra. Diya makita nga dili na maayo ng style nimo nga kada pangutana letra por letra. Ikaw na mismo ang ebidensya karong adlaw na kung maipit ka pagsabot ang imong ihatag. Dili letra por letra. Mo nang next time, Jerwin, mangutana ka na ako, undangin na ng letra por letra, kay di na ko mutubag og letra por letra. Kay ikaw mismo karon nanibatiha, wa kay natag letra por letra, puro pagsabot. Busa, wa jud kay na pamatud-an nimo nga mabasa letra por letra. Ang atong tema, mabasa letra por letra, dili masabot. Okay? Og dagang salamat kaninyong tanan.